Kumusta man mo mga pobre, mga puraot o mga timawa? Pobre ra gyapon mo. Kay sige mag-inom anang coke. Abi ninyo makamayo ng coke sa inyong lawas. Pati makadaot ng coke. Kay kami mga dato, dili mo inuman ng coke. Mga tubig na among ipang-inom. Kay kamo, kusog mo kayo mo minom anang coke. Nya wa mo kabalo sa epekto. Grabe day maka daot, maka diabetes pa, maka ulcer pa. Nya hilig kay mo lami kay inom kay makatilaw pati lami maka-addict. Lami kuno kayo bugnaw. Pero makadaot kay ito. Kami mga dato, tubig na mong ginainom. Naglikay mi anang mga soft drinks kay makadaot na. Healthy lifestyle mi. Unang kamo, hilig man mo ng coke. Nang daot na lang mo, nagniwang lang mo gininom. Abin nyo magkamay na sa inyong lawas. Isamot mo ka pobre, sige inom mo coke pagka taod-taod, gi-ulcer, gi-pa-doktor. O ba na nga, diabetes, tigok. Kami tubig na among pang-inom, kami mga dato. Mo ni among ininom. Nya kamo, hilig man kayo mong coke, mga soft drinks o kung sa diha, pamaligyaan ang mga factory kay mga negosyanteng dagko, giwat-uwat ta mga tao, paimnon ang mga lami. Nya makadaot dito. Kanang coke amo ra nang gipang himong inugdren sa among CR, ni-plus ra na namo sa among CR kami mga dato. Plus ra na mo na, gipanghugas ra na namo. Di mi inom ana. Dato gun mi. Amo ra ipangyabo. Nya ana mi ka dato. Tubig rin ginainom namo permi. Nya kamo mga pobre diha hilas pa kay pa soft drinks pa permi kada kaon nya. Nahurot na daytong kwarta gihon. Hurot og inom og soft drinks. Uhaw kayo. Pati lami ay inom og uhaw. Nya dangtan og pila ka tuig nimong ininom mo nakakabalo nga pati nang dako kadaot sa imong lawas. Tubig reim na. Ayo sige padalaan ng mga advertise. Di man ni pangdaot ako pwede ram ta mo inom og coke pero dili ra ingon nga kada adlaw gyud. Panalag sara. Kanang gusto ra kang mingaw ra ka sulod sa usa ka semana ug naabay birthday mag soft drinks mo unsa pa diha mga okasyon. Pero kada adlaw na sige ra kag inom anang soft drinks. Madaot gyud ka. Wala na kay control sa imong lawas. Aloy biapod ko ninyo bisag pobre mo. Kapating looyan ninyo sige gasto anang tambal-tambal ng mga sa mga sakit ganang gawas kay sige mag-inom ng soft drinks. Ug sige mag-inom og tubig wala gyud sakit mo dulot ninyo kay ang tubig tin-aw man kay na wala man nay sagol ng mga chemicals. Nya gistoryahan mo masuko ra ba? Di pa gyud pato. Supak. Ikaw na lang magsupak, ikaw lang mag-ako. Gikan man ko sa abroad, gikan mo ko sa gawas. Abroad mo ko sa Southern Leyte. Nya. Pati pang pobre ha. Hilig pa kayo inuman ng mga nahihalo nga mga chemicals. Unsa may patambal nimo? Kung madaot ka, wa kay tigom-tigom dahil kwarta. Di makakabalo sa mga teknik kung saan pagtigom. Tudloan ti ka kung saan pagtigom. Gamitan ng mga teknik sa mga dato kanang 20-80 rolls. 20-80. Ang 80% imong gastohon, ang 20% tigumon. Tigumon na gamay ra man kay na. Mo income kag 100, igasto ang 80, ang 20 isulod sa alakansiya. Kung mo 400 imong income, 500 imong income, di 400 gastuha, ang 100 tiguma. Sulod sa usa ka bulan 3,000 imong tigom. Sulod sa usa ka tuig dako nakaayo. Mo nang naagi kay tigom kay nito man ka sa patakaran nga 20-80 rolls. Unya gula ka naguna-una ana, sige ra ka gasto. Sige ra kag kaon, ihurot ra mo kaon na imong sweldo. Mangutang pa ka usahay. Di nasobra na ang imong gasto kaysa imong income. Lubog na ka sa utang magkadugay kay gipalabuhan man nimo yung gasto kaysa imong income. Manang pobre kay kang dako. Di gyud ka mo dato.